panahon ni Gwen Garcia nga pabayron ka og 5 kung manghi ka, pabayron ka og 10 kung malibang ka. Inana ang pamaagi ni Gwen Garcia sa una mapa sa iya pang panahon. So karon daghan kayo nangalipay kay free na ang mogamit sa CR. Unya lahos-lahos na pud ka mga par kay sa panahon ni Garcia sa dili pa ka musud sa terminal, sa dili pa ka mosakay sa bus, mobayad ka daan og ticket. Unya bayad ka daan og ticket, linya pa ka ngadto mga par. Unya dili ra ba gyud nimo malikayan nga ilabi na gyud kung magdali ka, wala kay sinsiyo nga da. Unya ibayad nimo ngadto, ang ilang staff ngadto maldita kayo, nang strikta kayo mga par. Na experience yun na nako diha. So mayong gabi ka na tanan o welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Unya sa akong mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, daghan kayo ang nangalipay nga dako. So karon mga par, daghan kayo ang nangalipay sa dakong kausaban sa South Bus Terminal kay ilabi na gyud nga free na ka nga makagamit sa CR, wala na kay bayad. Dili pareha atong panahon ni Gwen Garcia nga pabayron ka og 5 kung manghi ka, pabayron ka og 10 kung malibang ka. Inana ang pamaagi ni Gwen Garcia sa una mapa sa iya pang panahon. So karon daghan kayo nangalipay kay free na ang mogamit sa CR. Unya lahos-lahos na pud ka mga par kay sa panahon ni Garcia sa dili pa ka musud sa terminal, sa dili pa ka mosakay sa bus, mobayad ka daan og ticket. Unya bayad ka daan og ticket, linya pa ka ngadto mga par. Unya dili ra ba gyud nimo malikayan nga ilabi na gyud kung magdali ka, wala kay sinsiyo nga da. Unya ibayad nimo ngadto, ang ilang staff ngadto maldita kayo, nang strikta kayo mga par. Na experience yun na nako diha. Grabe ka istrikta ang staff nila diha mga par. Mao nang dako kayo nga kalipay nako na napildi si Gwen niya. Katong mga staff diha nga grabe ka istrikta. Awa na pud to diha sa South Bus. Unya kay ang nakaparat pa gyud mga par kay kung makasakay na ka og bus, unya dili man nimo matagaan nga nay kakulian sa sakyanan, gabot sa unahan mapaw. Unya ang konduktor mga par dili na mo refund sa among plite. Ako na experience na nako mga par nga nang akong plite wala giuli kay ticket man to ang akong gibayad nga to, dili man to cash. So wala gyud nila gi refundan ang akong giplite kay kanang dili man cash kay gibayad man ko daan og ticket. Mao na nakabati diha sa South Bus mga par kay ang imong giplite dili ka maripanan kay ang imong plite gikuha naman daan dito sa South Bus. Mao bitaw na ang uban mga par nga dili na manuod og ng South Bus Terminal kay maglitay man na sila sa kanang mubayad pa ka og ticket, bayad ka og ticket, abot nimo nga to sa kuan ka ng unahan, dili nimo matag-an nga nay kakulian nga mahitabo nya dili na nila i-refund ang imong gibayad kay dito ni bayad naman kadaan og ticket nga sa South Bus. Mo na ang mga konduktor dili gyud na sila mo refund, dili gyud sila mo bayad nimo, dili ka rin la refundan kay gibayad naman kadaan nga to sa South Bus. Imong giplite gikuha naman nila daan. Nya daghan bitaw kay nahitabo na mga par nga naglali sa pasahero ug ang konduktor kay ang konduktor dili man mo refund. Usa ang pag-refund sa konduktor nga ni bayad naman kadaan nga to sa South Bus. Ingon sa tubig mga par kay uhaw kani magtabi taning atubangan sa social media nga
Unsa may rason anong ubman diha nga kuan nga dili na lang ganahan manudog ng sa bus terminal kay maglikay na sila sa kuan mobayadaan o maabyerya baya ang sakyanan nga nasakyan ikabot unahan dili nakaripanan sa konduktor kay ibayad naman kadaan og ipalit naman kadaan og ticket mo nakabati diya sa South Bus Terminal bitaw sa panahon ni Gwen Garcia. So karon nagpasalamat ang dako nga huwag tango na intaw na ang bayad-bayad daan og ticket diya kay daghan kayong mga pasahero ay nana diya mapar nga wala taon maripanan sa ilang plite kay ang konduktor dili mo ripan kay bayad naman sila daan og ticket. Unang dako kayong kalipay sa mga katawhan mga pare nga buli ngadto sa south nga area kay lahos-lahos na nagama musud sa terminal di pareha sa una nga sud mo terminal linya pa ka mukuha pa kag ticket ni kabuti mo ulay bus paabot pa ka og may mubiyahe unya daon pa taw ni bus dapat makasakay unta ka so mabiyaan na lang hinuon ka kay linya pa kag maayo ay nakabati diya sa ambot kay bati pamalakad ba bitaw isang prangka-prangka bitaw nga pagka istorya nga para katong pamalaod ni Gwen diya sa South Bus Terminal ng Suragaba wagi unsa kanang wagi ayo ba grabe ka istrikta ilang mga staff diha grabe sa ka-strikto ilang mga uban dili na ganahan manood sa South Bus Terminal ari na lang malakay sa gawas eh. So diri ang taputo batong video mga para nya daghan kay salamat sa inyong pagsuporta nya palihog og subscribe sa akong channel para ma-update sad mo sa atong i-upload ng mga video reaction.